I trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karong Dominguha, atong gisaulog ang Domingo sa Santissima Trinidad. Binunyagan isip mga Kristiyanos ang atong tibuok kinabuhi, gipadayag diha sa timaan sa Santissima Trinidad. Gibugna kita sa langitnong amahan diha sa gugma. Ang anak mikanaog ug mianhi sa kalibutan aron matuman ang pagluwas kanato gikan sa sala. Ang Espiritu Santo nagpadayon sa mga buhat sa anak diha sa simbahan ug sa kasaysayan hangtod sa himayaong pagbalik sa Ginoong Hesus. Diha sa misteryo sa Santissima Trinidad, nagtimaan ang atong pagpanaw dinhi sa kalibutan, adunay iyang sinugdanan diin ang Santissima Trinidad mausab ang atong katapusang padulngan. Ug usa ka adlaw ni ana, mahigmata kita nga moatubang sa Dios nga mao ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Palihog manindog. Sing a new song unto the Lord. Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing Hallelujah. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaon ta kaninyo. Mga igsoon, dakong fiesta karon sa atong simbahan. Diin ang fiestahan, ang solemnidad sa kamistahan sa Santissima Trinidad. Baga nga ang kinikasulugan ng mga igsuon di lang karon kay kada gyud misa gyud atong gisuulog gyud di ang Santissima Trinidad. Kay kada misa ato ang gihalad ngadto sa Amahan. Ang gihalad nato mao si Kristo ang iyang sakripisyo ngadto sa iyang Amahan uban sa Espiritu Santo. Mao nga kita ulipayan ko ng adlaw nga magsaulog, no? Dito kong kapistahan sa itong pagtuo. Ang Ginoo nga nahigugma kanato. Mao, para maandam kita pagsaulog ng Santos nga misa, o himayaon na to ang Diyos. Masulan na to ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko
sayod ka man, nga kining halaot misalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na, O Ginoo, wagtanga ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasiluan ang atong mga sala dadurong adtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, o kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak, sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Mag-ampo kita.
Diyos nga Amahan, nga nagpadala sa pulong sa kamatuoran, ug sa Espiritu sa kasantos nganhis kalibutan. Ipadayag kanamong mga tao ang imong katingalahang ministeryo. Ihatag kanamo dinhi sa mga pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya nga tunhay nga Trinidad, ug pagsimba sa iyang kahiusa diya sa gahom sa iyang pagkahalangdon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo nga nagpaila sa iyang kaugalingon ngadto sa mga pinili, mao ang Dios nga maluluy-on, dili masuko, og hupong sa gugmang walay paglubad. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Atong paminawon. Busa, nagtabas si Moises og duha ka papan nga bato, sama sa unang duha ka papan. Ug sayo pagkasunod buntag, mitunga siya sa bukid sa Sinai. Ug gidala niya ang duha ka papan nga bato, sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilimisan sa panganod, ug nagbarog didto uban ni Moises, ug gilitok niya ang iyang ngalan, ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises ug miingon, Ako ang Ginoo, ang Dios nga maluluyon, dili ako daling masuko, ug hupong sa gugmang walay paglubad, ug matinumanon. Mihapa dayon sa yuta si Moises ug misimba. Miingon siya, Kung tinuod gayod nga mahimuot ka kanako, hangyoon ko ikaw Ginoo sa pag-uban kanamo. Tig-a kaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan ug ang among kasalanan, ug dawata kami ingon nga imo na. Ang pulong sa Ginoo. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw o Ginoo, Diyos sa among mga katigulangan, angay ikaw daigon o payaon, labaw sa tanan sa kahangturan, ug daigon ang imong palaang mahimaya o ngalan, angay daigon o payaon, labaw sa tanang katuigan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya, angay ikaw daigon ug payaon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw diha sa trono, sa imong gingharian, angay ikaw daigon ug payaon, labaw sa tanan sa kahangturan.
sa kahangturan. Daigon ikaw, nga nagadungaw ngadto sa mga kahiladman. Gikan sa imong truno, diha sa mga kirubin. Ang ikaw daigon ug bayaon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw diha sa ali sa kalangitan. Ang ikaw daigon ug bayaon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Ang atong Kristohanong kinabuhi, naglibot diha sa grasya, gugma ug pakighiusa, nga mao ang timaan sa gasa sa Santisima Trinidad. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Korinto. Atong paminawon. Karon mga igsuon, manamilit na ako. Paningkamuti ninyo nga mahingpit kamo. Pamatia ang akong mga hangyo. Pagiusa kamo ug pagmakigdaiton. Mag-uban unta kaninyo ang Dios sa gugma ug kalinaw. Magpagpangamustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangamusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Mag-uban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pagpakigambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Ora ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kaya wala ipadala sa Dios ang iyang anak kanis kalibutan aron pagsilot, kundi aron pagluwas niini. Ang tanang motuo sa anak dili silutan, pagkatong dili motuo kaniya gisulutan na. Kaya wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Mga igsoon, gisaulog karon sa tibok simbahan ang
ang fiesta sa solemnidad sa Santissima Trinidad. Magigsoon, hibaw ka ba, nga kada gyud misa gyud ang Santissima Trinidad maugay ato ang gisaulog. Kaya kada misa ugod halad man ni ngadto sa amahan. Ang gihalad mao ang anak diha sa Espiritu Santo. So every Mass is a celebration of the Blessed Trinity. Kung mamalandong pa dyan kapag-ayo, ang tasatag sa kinabuhi nato, atong tasatag sa kinabuhi ba, is a celebration of the Blessed Trinity. Atong kinabuhi, every day of our life. Gituluan ta sa simbahan nga kining Santissima Trinidad, no, Holy Trinity, misteryo ni siya. So, dili masabot. Kay gani, pagtudlo, ingon man, kung sa maning Santissima Trinidad, ingon, usa ka Diyos, tulo ka personas, usa na Diyos, pero ang Diyos Amahan, unang persona, Diyos. Ang anak, Diyos. Espiritu Santo, Diyos. Kung imo nang kwentahon gyud tinarong, sige sa mga bata, sige tawa na, ingon yung nga, tulo ka Diyos. Pero usa. Puro sila Diyos, pero usa ka Diyos. Unang, kana lang gani, buhata ka na lang istoryahan. Misteryo na na. It's a mystery. Di ita kasabot niya na. Pero, kinibi nako personally ba, di lang ni sa misteryo sa simbahan. Ako, misteryo sa niyod para yun nako personally. Baga kung tungkol kay kinigong Santissima Trinidad, kining itong sa ulog karon. Personally, may meaning din ako tungkol kay ang anak ko Trinidad magod. So maingon na to nga I'm celebrating my feast day. Trinidad. Pero misteryo gini siya po sa nako gani. Kay wa ko kasabot ni ini. Di lang daghan sa mga tawo kasabot ni ini. Daghan kay mga tawo maingon nga, ha? Trinidad imo nga? Ngano man na sa babae? Di sila kasabot. No? Ugos ang kasabot niya na yun. Why? Iba ka akong giputan na yun akong mama. Kuma, ngano man ko yung Trinidad? Ngano man nagbabae? Ingon sa mama, taminaw ay sabahan ang resulta ni mo. Ay pagsaba lang. Baka nga lang namo ka o Trinidad, itong kayo, kay pinangga kay ka sa imong mamahan. Paborito juga niya, gani, junior juga niya. Junior ka. Liwat man kayo niya ka. Bawa ka magsulti ni anak, no? Di pa ko ano ba? Bahala nag-usay nga na ko, pero kung kanang nga natungog kay nagdana og pagmahal, was in the name. Mas importante, nga di ay ka na gugma, pulong ka na, ngaan ka na, nga doon ay meaning nga pagmahal. Pero di ba ka ba? Di ba, nagtiwang tinga ko, ano mas mamay ng iksaba? Ay, nasakpan ako Kaya di ay, di lang di ako. Ako ito na mga igsuon di ay, may isuon ako, isa nasuktian, nainan sa niya, ikaw, pinangga kay kasi mong amahan. Paborito kay ka, liwat kay imong mata, liwat imong sinuktian, liwat imong kuhan. Kami di ay tanan paborito. Ang atong Mother Church, ang atong inahan sa simbahan mga igsuon, nagtudlo ka nato ba? Nga ang Santissima Trinidad di ay, no? Kini siya, no? Nahigugma ka nato. Espesyal kita niya, favorite niya, tungkol kay liwat kay taniya, made into image and likeness niya. Mao na siya. Gugma sa Ginoo ka nato. Tinuod misteryo siya
Misteryo gini siya. Ang gugma no, misteryo biya gyud. Baka ano, ang gugma mga isuon, ambot on how could you define love? Kung ikaw mawalando lang ano, sa tanang tao sa kalibutan yun, every person in the world, nga mo yung ganit siya, I love you, doon na yung kagalingon niyang meaning. Kada tao. Kada nato, tasa-tasa nato, every time we say, I love you, mama, papag-unsa, doon na yung kagulingong meaning. There are as many meanings of love as there are people in the world, and as how often do you say it. So, unsa mang yun? Unsa mang yun? Muna gitawag nila kuning love is a many splendid thing. Many splendid thing. Yet, ang Biblia nag-ingon. Mo na ni. Definition niya sa gugma. Love is God. God is love. Naanha na diha musod ang misteryo. Kung ang gugma na perfect definition of love is God, then if it is God, mga igsuon, misteryo na. Kinsa man kayo makatugkad sa Ginoo. Inundo mo itong istorya ni San Agustin, na nilakaw siya diha sa lapyahan sa baybayon. Hindi na malandong siya ba sa kahulugan sa Santísima Trinidad, kay magitan may kito siya kayo. Mintras siya, naglakaw-lakaw kita siya bata diha sa Paulines sa baybayon. Nagdagandagan, didagang bato sa dagat, nagkabo siya ang tubig, igibutang na ito sa lapyahan, gibubo dito sa lungag, balik-balik siya, tanaw ni San Agustin, ano sa mga bata? Pakota na niya bata, ano sa mga kanong? Ay sus, yun siya, kining dagat ba, ako ni isuri aning lungag. San Agustin na buang ka, igamay mo na lungag, kadako atong dagat. Bitaw siya, yun siya, bitaw, buang. Katong bata anghel ito. Bitaw, buang bitaw. Mas buang ka. Isuri mo ang Ginoo sa imong utok. You cannot fathom God. God is a mystery. Kaya gani nag-ingon San Agustin, tinuod di ay. When you can already, kung imo nang masabtan ang Ginoo, di na nasa Ginoo. It's a mystery. Love is a mystery. Yet, ibaw ta mga igsuon. Ang Santísima Trinidad, gugma na siya. Misteryo na siya. Ha? Misteryo na siya. Pero, ibaw ka ba? Kini siya. Mapasabot nato somehow. No? Atong mapadayag. In a simple way. No? Every time you say, I love you. Misteryo ni siya. Pero every time you say, I love you, somehow may experience ni mo ni ang Santísima Trinidad sa imong kinabuhi. Iba ba ka nga ang I represents the Father, the Holy Father, the Father, ang Diyos nga Amahan. Nga niingon, ay, motorais Moses niya, kinsa imongan, kinangutan na ang katawhan, ang saypong niya, I am who am. Ako. Ako, mao ako. Ako, nga nagbuhat sa kalibutan. Ako nga nag-atiman kaninyo. Unya, sa pulong love, kana mao si Jesucristo atong Ginoo. Kana ibaw ta ang gugma sa Amahan, nagihatag kanato, ug talawang gugma niya. Greater love no man has, He lays down His life for us. Iyang gihalan, iyang kinabuhi alang kanato. Mapakita siya sa pagbahal kanato. Haron nga kita maluwas
Savior, redeem. O ang you sa I love you, mga igsoon, ang Espiritu Santo kana nga diin naa sa each one of you. Each one of you naa diha ang temple of the Holy Spirit. Naa diha ang Ginoo, Father, Son, and the Spirit. Muna nga, every time you say, I love you, di masabtan tingali ang sa timisidad. But then, hibawta, nga atong matagamtaman, ma-experience na to when we say, I love you. It expresses the love sa Diyos diha ka nato. Misteryo yun tinuod kayo. Di lagi tayo makasabot ni ini. Pero bisa dili ta kasabot ni ini, pero timan kita sa Giyod, dili mahimo, no? This might be a mystery, but this is necessary sa atong kinabuhi. Di mahimo nga ang Santissima Trinidad, without this, dili ta ka-survive. Ngano? Tutiman ni biya, nga kita gibuhat na sa Ginoo in His image and likeness. Father, Son, and the Spirit. Una nga, what we are, no? We are what we are because God is what He is. Naa siya. Yung ato ang inahang simbahan, nagtudlo ka na ito. Tanawa. Nga nung necessary kayo siya. Ingon siya, ang kini ko nung the Father, no? Ang Blessed, ang Santissima Trinidad, kini siya. Nagpadayag ka na ito. Nga siya mo ang gugma. Siya ang gugma. Kung di man kay siya man ang gugma, tanaw ragod, kinsa may tawang mabuhi kung may gugma. Kita hibabi ata, gibuhata tungod sa Diyos nga higugma. Harong kita magmahal o kita sa higugmaon. Nang tinuogan ng sultis mga binugang masulti ba, kung way nagmahal may pagmatay. I mean, without love, what is the meaning of life? Why meaning ang kinabuhi? Because we are made. May kinabuhi ta tungod sa pagmahal. That's our nature, pagbuhat sa Ginoo. Na pattern na sa Santissima Trinidad, ang Santissima Trinidad nagtudlo sa kanato. Ang simbahan nagtudlo ito. Ang Santissima Trinidad kuno, usa ka relationship. Usa ka relationship. Marabag relationship ba sa amahan, sa anak, sa Espiritu Santo ba? Mabitag gitawag na siya model family. Model sa nato mga pamilya. Naagi relationship, amahan, anak, o sa Espiritu Santo ba? Kita, mga isuon, di ta makaya kung wa na ang kita itong loving relationship. No? Nga doon tayo, ang pamilya, doon tayo amahan, nga doon haligis, panimalay ba nga, hatag itong kaligon, no? Source of strength, no? At atong ideal, atong amahan, nga magligon, magbantay, atiman ka na to. Nga doon na tayo sa pamilya, nga doon na tayo inahan, nga murag may kahayag sa panimalay, nga murag mulamdag ba, no? Sa atong kinabuhi. O magmahal ka na ito, bisag unsa pata. Natay pamilya ba nga, ang mga igsuon, our brothers and sisters, o diin makaingon ta, we can always say to each other ba, he ain't heavy because he is my sister or my brother. Mga igsuon, di ta mo laho tayo uwata ng loving relationship in the family. Di na siya. Ug mao nga Christianity is a relationship, a model family. Muna kanindot yung kaayo ba, no? Sa pamilya ko na ang gugma, langit. Kung ito pa yung kaayo, kapulikang pamilya ba? Bisag igsuon mo, kaliwat mo, tanan. Pero kung may gugma, na ang kasilag, na ang wintiga, na pagbugno, na ang mga kasuko, kaligot-gut. Pait. Impyerno. Ang Santissima Trinidad, kung sa simbahan, usa ni siya, kagitawag to, is unity. Unity
unity, kahiusahan. Is a muna nga kita di ka survive kung di ta na wa na atong panaghiusa sa isig usa. Dihay kumidyahan ko sa kapare nga siya. Di hibaw ka kung sa may kina kusgar nga numero. Yung billion, trillion. Dili ang kinakusgar numero 3. So nga nung 3 man. Ingon sa tanawa ra gud ha. Tanawa ko sa kusga na. Tanawa ng mga tao nga magpasan bisag unsa, mag-alsa bisag unsa, babae ginag unsa, balay alsano nila. Tanawag unsay buhaton nila. Muhiyap na sila 1, 2, 3 alsa gyud. Maalsa ika 3. Kusgan kay na sa nimuruhan. Tungog ngano? Tungog kay they are in unity. United, we stand. United ta. Mo nang hibaw sa ta, nga kung atua kita atong kinabuhi itong mga Kristiyanos, divided ta, we fall. Manang di ta ka-survive, uwa na ang unity. Natarang Blessed Trinity, misteryo, pero without that, di ka-survive ta. Inod ka tudlo sa simbahan na sad, ingon siya, harong kita unsa ang Blessed Trinity ba? Nga, we are being blessed by the Blessed Trinity. Mabitaw nga, kita, no? How are we being blessed? Kaya matigol, kaya bawa ka. Pinaagi sa Santisima Trinidad, Father, Son, and the Holy Spirit, nakaangkon ka o kinabuhin Diyos na sa bunyag. Sa nga sa Santisima Trinidad, tanawa, daan kas kalikon sa Espiritu Santo. Sa nga sa Santisima Trinidad, dawat ni mo diha sa kitawag to diyan sa Eucharistia, imo sa imong pagkapare o sa kaminyoon, ikaw, the gift, Blessed Trinity. Bisa pa gani sa imong pagkatinga, you are being blessed. No, bitaw ka matigol ka na to, nga, hibawtan na naman, na ato na nagkustumbre, manguros kita, we bless. No? Mukaon ta, we bless with the blessed Father, Son, and the Holy Spirit. No? Ug mulakaw ka, huwag kagpasulit, ano ba? Bless Father, Son, and the Holy Spirit. Hasta gini mga driver, agig simbahan, manguros mga gali, kasawad mga dili, pero hibaw sila, nga ka na, makatabang nila, they're being blessed. The Father, of the Holy Spirit. Bisa di kasabot. Bisa kini mga tao ganing mga awat, akyat bahay, una mga awat, manguros mga ni. Muro kita ka, muro sa source of blessing, basi pag maluwas ba. Pero mga igsoon, yung mga kini, they are so much with us sa itong kinabuhi, kasi si Masinidad ba, nga anything that you do, usabit sa ibuhat to nimo, that you do out of love. Nagbuhat ka, tungkol kay ikaw nagmahal, kanang imong gibuhat, buhat ka na sa Diyos, Father, Son, and the Holy Spirit. Every time you do things for love, you glorify the Lord. Muna ingon sa Agustin, ingon sa naalang kay gugma si mga kinabuhi, you can do anything because you will never do wrong because you are with God. Doon ako istorya ninyo, nga panginding ba? Sa langit, nag-meeting, emergency meeting, ang Diyos Amahan, Anak o Espiritu Santo. Emergency meeting. Tungkol kay nagtanaw sa kalibutan, dako na kayong diwas chaos o kagulian na sa kalibutan, tanaw nila, pagkagrabe na sa itabos kalibutan. Ang mabdaghan ng mga tao, nangasakit, hapin ng mga matay tungkol sa pandemic. Yung mga tao, kita na, nagasuko na, sige nag-riot, sige na pag-away, ang kasuko, nagbuhagay na. Nakita na bisag asa na. Nakita na sa Ginoo nga to sa langit, nga kalibutan, no? Nga, murubag manay, panagsinabtanay. One eye, libo na kayo, daghan na kayong, one ang kamaturan, daghan na kayong fake news, ug unsa pa diha. Nakita na chaos na dyan kayo. So pa, ang mga sugo sa Ginoo, wala, broken na, muna nga ang kalibutan, nagkadimalag, muro na gitawag to, it's in chaos, kinahan luwaso na yun.
ning meeting sila ingon karon kinahanglan nato ning luwason. Kinsa may unsa itong buhaton ani? One of us should go there. Ingon ang amahan. So, di pa ako, di lang ko muadto na sa kalibutan. Di ko muadto sa kalibutan, ha? Kaya ako, guwang-guwang na yun, eh. Mubas po pa, God Father ba? Guwang-guwang na ako. Yung mga tao sa kalibutan, kadaghanas kumutan na mga batanoon puros. Yung ganyan, kadaghan, kadungog-gug, sultin nila nga, so, karang iuhang pulong-pulong sa Diyos diya, karang pulong-pulong, kinaraan na. Mura nag-irrelevant ako, ingon siya, I think I will not go there. Ingon ba siyang anak, di na sa kumatos kalibutan oy. Dito ka itong una, ay gidakop ko, gipatay ko, gipaantos ko. Hindi ako gusto papatay usab. Yung Espiritu Santo, ako, antos ako dito. Atong unang niadto ko, pasangin lang ako pamabdos ko, ug birhen. Pero nagawas anak sus, niadto ko dito, no? Isuway na ko palambo ang simbahan, no? Ako silang gigiyahan. Noon sa manoon, harong sila maghimong holy church, pastilan. Nidaghan mo ang gitawtog nagpahuli-huli nga simbahan. O salamat ito simbahan, pagkadaghan ang tinuhuan, pagkadaghan ang espiritu, nga puros na ingon, puros sila ang Holy Spirit, kalibog na kayo. Murang, dili is the time for me to go there. Karoon sa itong buhaton, pagluwas sa kalibutan. Balik sa tanaw sa kalibutan, sa langit, magtanaw lang. Tanaw lang, sa pagibuhaton ba? Kita ibitan ng amahan, kita niya, kita sa pamilya ba? Nga, sa panahon diya, sa kalisod yun tayo sa pagkaon, ang amahan tayo, nangitag yun tayo, tamas kinhawa, sayos ka, adlaw, tanan, nangitag trabaho, nagpasingot, nagantos, sa makakaon ng anak, ang amahan, nga ning kamot yun, nga iyang pamilya ba, nga murang maduol yun sa Diyos, disiplina, ingon siya, kana murang familiar ng pamilyahan ako da. Familiar na siya. Ang anak sad, tanaw sa kalibutan, tanaw niya, so ato lagi ito, pagtanaw niya ang pandemic, ingon siya, matay, piliban ako ng mga tao niya, kanas frontliner, puro ilang magisugal, ilang kinabuhi, haron magluwas ang uban, nagpainit sila, bisag hadlog, bisag bata mahadlog nga matakdan sila, matay mo familiar ako ng mga nagsis na hawanan, murag kaila ko na. Ingon sa Espiritu Santo, tanaw siya sa kalibutan, ingon siya, may nakita mo sa katong suok dito, kapag itaw-taon, nga nag-ampo. Yan ino sa to, kay murag kamatigdan sa nako, kay nag-ampo, di lang ko sa kasimbahan. Murag magtanang simbahan, ng luhod pag-ampo. Napag yung mga tao, yun nga, nagbasa sa pulong sa Diyos o nag-sharing. Murag pamilyar na siya. Ningon ang Santisima Trinidad, there is hope. Naay paglaom. Kay daapata diha gyud uban sila magkasing-kasing. Pag humagsultin lang ni Ana, ibagag usita mo, ningon ang Santisima Trinidad, we will bless them. Pagpanlanginan niya ang kalibutan, palinginan nila, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. O kung magpanalangin, ang langit, ang mga anghel, ni awit pag-ingon, glory to God in the highest. Himaya sa Diyos Amahan, Anak, o sa Espiritu Santo. Mga isuon, sa ulog na ito kuro ang Santisima Trinidad. Sa ulogon tani. If I may suggest, para masalugoy na ito, try to tell people now that I love you. People that you love, tell them that I love you. Harong mahaya pag yun ang Ginoo, suktiin na sa mga kuntal ni mong I love you o madapag yun ni mo. Sa lang kabutang ni ini. Kining sa ulo ito karon, ang sipang mensahe ni ini is, God loves you. Bisag, dili ta kasabot niya. Sa gugma sa Dios. Di ka kasabot, God loves you. Usang pagsabot ni mo, ha? Sa usa ka taong makasasa, nga grabe yung makasa, bisag usay sa, and still God says, I love you, mapasahilo. Unsa pagsabot ni mo ang gugma sa Dios. Nga, ingon na to, nagtinarong usa ka tawo, siyang tinarong ang hitabo na alag yun gihapon,
Gipaantos siya pag-ayo. And then the Lord tells, I love you. Like for example ba, nguta na, sa kabata yung tangoy sa, nga nung nag-antos pala sila. Because of the love of the Lord. Whatever, unsay tabos imong kinabuhi, mga igsoon, usa na di kabutang, di na masabtan nimo, pero ay Diyo ni kalimte, ang gugma sa Dios na akanimo. It's a mystery. God loves you. I am your Father, and I love you even as I love my Son Jesus. For in Jesus my love for you is revealed. He is the exact representation of my being. He came to demonstrate that I am for you, not against you. And to tell you that I am not counting your sins. Jesus died so that you and I could be reconciled. His death was the ultimate expression of my love for you. I gave up everything I loved that I might gain your love. If you receive the gift of my Son Jesus, you receive me. And nothing will ever separate you from my love again. Come home and I'll throw the biggest party heaven has ever seen. I have always been Father, and will always be Father. My question is, will you be my child? I am waiting for you. Love, your dad, Almighty God. Amen. Nagatuwa ko sa Dios, samahan magagagahon sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. Kang Kristo yang bugtong anak atong Ginoo. Kapanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Kay anak ni Maria nga Birhen. Kay sakit sugo ni Poncio Pilato. Ila sa krus sa matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Kitulog alon na banhaw. Misaka sa langit. Galing ko sa tuo sa Dios amahan magagagahon sa tanan. Kaya dito mabalik siya aron hukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Ang Santisima Trinidad, sa gugma maoy nagbugna sa tanang mga butang. Puno kita sa katingala, sa kabuhong tungod sa mga talagsaong butang nga gihimo sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Gusto uban sa mapasalamaton kasing-kasing, magdungan kita pag-ampo dihas pag-ingon. Among mahigugmaong Diyos, pamatia kami. Among mahigugmaong Diyos, pamatia kami. Alang sa Santo Papa Francis, sa atong obispo, si Jose Palma, ug sa tanang kaobispuhan, nga padayon silang mangulo kanato diha sa pagsimba sa matuod nga Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Diyos, pamatia kami. Alang sa kanasuran nga nabungkag tungod sa pagdumot ug sa kahadlok, nga ang espiritu sa kamatuoran magdala kanila ngadto sa kaangayan
ug kahusay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatiak kami. Alang kanila nga nagantos sa balatian, sa hunahuna, sa lawas ug kalag, nga makakaton sila sa pagpailob, sa paglahutay, ug sa paglaom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatiak kami. Alang kanato dinhi niining matuuhong katilingban, nga magpuyo kita diha sa kahiusahan, sa gugma sa Santissima Trinidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatiak kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatiak kami. Alang sa atong mihalina nga mga kaigsuunan, nga muambit na sila sa walay katapusang himaya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatiak kami. Labi na sa ako ang amigo, I would pray for the eternal repose sa kapalangadayon ni Julian alias Daan, alias Tiban Daan, no? Ang Nelina sa dahing kinabuhi, no? Unta pahulang ngayon din hata diha sa Ginoo. Mga muyo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatiak kami. Kay mangayo diha ni Kristo among Ginoo. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Kasi Ginoo, kudaw talilisi ko sa mga sala. Mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa mga magagagahom sa tanan. Santo sa Ginoong Diyos namo pinaagi pagsangpit sa imong ngalan. Kini mga halad sa mong pag-alagad, na pinaagi ni himuha kami, natunoy gayon nga gasa alang kanimo. Kini gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang imatarong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay ekstrang dapit. Kay ikaw uban sa anak o sa Espiritu Santo, may usa ka Dios, usa ka Ginoo, usa ka persona, kundili sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay gituhaan gud namo, may tungod sa imong himaya,
nagipahayag nimo, mausab ang gituhuan namo, mahitungod sa imong anak, ug sa walay kalainan, mahitungod sa Espiritu Santo. Alas magpahayag namo sa matuog nga walay kinutubang pagka-Dios, sibahaw namo ang tulo ka kalaing persona. Tugang usa ka kinaiya, o kahisama sa ilang kahalangdon. Kini gidaig sa mga anghel o mga arkanghel, yung mga kerubin o mga serafin, nga sa walay kunong, nagtuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Daigun ang nag-aanhim sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos, gayon ikaw na Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padala imong espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Mahimo kini alang kanamo lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang gagalingon mikuha siyag pan pasalamat kanimo mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kuha siya sa kalis, salamat o pag-usab og bidaig, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kining Panginoon ko mga tanang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo buog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matag kauna mo ining pan, ug matag inom gikan sa kalis. Nagmantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon hangtod ikaw mo balik. Sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tong kay imo kaming giisip nga ang nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, may usaon ta sa Espiritu Santo. Dunumi gini mong simbahan sa tibok kalibutan, maghingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinumi mo sa mga igsuong nangamatay, malao mo nga banhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, uban kanila among kandaygog himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinaagi kaniya ubang kaniya giha kaniya. Gihatag anak kaniya magagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pagaman po kita sa amahan itong gamiton ng mga pulong kitudlo sa manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mga kami Ginoo, imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Kung tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayo sa nang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo manangging harian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kini Jesucristo ning kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mo mga sala, pero yung pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kuno manaa kaninyo. Agkitang panag-inig sunay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang
sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Pinikulo sa Diyos sa gawag tan sa las kalibutan bulahan katong idapit sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita. Makayo unta namo ang lawas o kalag, Ginoong Diyos namo, ang pagdawat ining sakramento, ang pag-ila sa Santissima Trinidad, ug sa lusahang kay usa sa tatag sa kapersona, kini gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ginoo kaluyi ang imong katawhan, itugot ka namo nining kinabuhia ang maayong mga butang nga magdala ka namo nganha sa kinabuhi nga walay katapusan nga imong gidandam alang kanamo. Kinamong ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Pumanalangin ang Dios magagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, magkunsad unta kaninyo, magabilin unta kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dala niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ay kalimti, God loves you. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness. Magampo kita. Ginoong Diyos, imong gisilutan, gisunog, gipatay ang mga lumulupyo sa Sodom ug Gomora. Kansang mga lumulupyo nagpakasala batok kanimo ug sa isig ka tao. Gibaliwala ikaw nga nagbugna kanila sumala sa imong larawan. Sukad sa tuig 2019, kalit mikaylap ang coronavirus sa tibuok kalibutan nga hangtod karon wala pay tambal nga napalgan. Nahadlok kami nga kining virus usa ka gaba nga makapatay. Gaba kay ang salapi mao na ang gipaka Dios. Sa gubat gugma batok kadalo ni daog ang kadalo. Sa among pagsimba kanimo isip anak sa Dios nga nabanhaw. Kami naghinulsol. Pasaylua. Kaluy banhawa ang among mga kalag aron mapawala ang gaba coronavirus. Amen. Halad sa kaugalingon alang sa sikataw. Balikon ko. Halad sa kaugalingon alang sa sikataw. Bisag unsa ang imong profesyon. Bisag unsa ang panginabuhi. Isipa nga serbisyo sa gugma. Ang maong halad serbisyo ideposito sa bangko sa gugma dinha sa imong kasing-kasing. Kung isip membro DMC, imo ning matuman, makapaayo sa imong ginabuhat,
o makalipay sa divine mercy. O iyang balusan ikaw ug katusan kapilo. Pipila kapag hulagway. 1. Mag-uuma. Ang produkto makapakaon kanimo ug sa pagbaligya makapakaon sa isig katawo. 2. Mangingisda. Mga isda nga imong makuha sa kadagatan, maluto sa makusina isip sudan sa imong isig katawo. 3. Manindahay. Ang presyo nga makatarunganon nga makabulig sa mga mamalitay. 4. Magpahulam sa lapi. Ang interest makiangayon, dili 5-6. 5. Driver. Isipa nga inigsuon nga pagpakabana alang sa mga sumasakay. 6. Janitor, gardener. Ang kalimpyo o kaanindot sa palibot magkapaimuot sa isig katawo. 7. Lain-laing medical profession, balaang misyon alang sa panglawas sa mga masakiton. 8. Abogado, huwes, prosecutor. Isipa nga tahas nga matibabaw ang hustisya. 9. Pulis, sundalo. Tumana ang katungdanan sa pagbantay sa kalinaw o pagpanalipod sa makatungod sa katawan. 10. Mga tag-iya o korporasyon. Panggaa ang imong mga empleyado. Hatagi og tama nga sweldo. Ilha sila isip mga kabanay. 11. Mga engineers, architects, ihalad ang inyong laing-laing kabatid alang sa serbisyo sa isig katawo. 12. Mga magtutudlo sa gupa kining lagda, edukasyon, yawi sa kauswagan. 13. Journalist, pagsilbi nga magsasangyaw sa pagtuo ug gugma nga makabulahan sa katilingban. 14. Elected leaders, tumana ang inyong mga katungdanan ug palambua ang kaayuhan sa inyong mga lungsuranon. 15. Kura paroko, pagsilbi nga good shepherds, panggaa ang imo mga parokyano, ipabati nga malipay ka kung sila muduol kanimo. Pag maduaon sa ilang mga balay, lig-una ang parish mandated organizations o labaw sa tanan pagpasiugda o mga proyekto alang sa mga kabus. Pamalandungi. Ikaw, miyembro sa Archbishop Teofilo Divine Mercy Communities. Isipa nga halad sa kaugalingon ang sakripisyo sa pagsangyaw sa mga mensahe sa Diyos sa kaluoy o pagdapit
paapil sa apostolado sa imong mga kadugo, silingan o higala. Nining tungura, lakbit ipahulagway ta ang milagrosong pagkaylap sa apostolado sa Divine Mercy sa lalaing dapit sa Pilipinas. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you even when I'm lonely and in pain. I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in those bones, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I see